Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali, sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Hesus nagwali nga nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Hesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres ug ang iyang igsuon nga namukot. Si Hesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Hesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Si Hesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag, sa Salmo, responsoryo, sa gaito, ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa ninyo dinhi ang muangkon nga sa imong kinabuhi ang Ginoo gyud mao imong kahayag ug kaluwasan? Taas ang kamot. Kanang uban ang yawa mo inyong kaluwasan. No? Sige, tagaan ta mo second chance. Kinsa dinhi ang muangkon nga si Hesus or ang Ginoo maoy imong kahayag ug kaluwasan? Taas ang kamot. Napaginauaw mo pataas or ilag yung ingnon nga di si Hesus, di gyud ang Ginoo maoy kaluwasan. Nganong nanimba mo dinhi? Unsay rason? Di man de si Jesus ang imong kahayag o ang imong kaluwasan, nganong nisimba man? Na gipugos ko sa akong ginikanan pa dire. Gipugos ko sa akong asawa. Gipugos ko sa akong bana. O mo maingon nila. No? Sunod-sunod lang bang? Tinuod ba nga si Jesus o ang Ginoo mo ay tinuod nga kahayag o kaluwasan? Tinuod ba na o dili? Very good. Si Santo Niño mao ang sinugdanan
sa maong kahayag ug maong kaluwasan si Santo Niño, ang bata. So kanang bata maunay sinugdanan sa kahayag ug kaluwasan. Kanang tiguang maunay sinugdanan sa kangit-ngit. Kaya hastang pananaw na ngit-ngit naman. Hay may mas pinangga ninyo, ang bata o ang tiguang? Tinood? Hay may dali ninyong kusion, ang bata o ang tiguang? Ingon mo, mas pinangga ninyo ang hay may dali ninyong balikason o kasabaan, ang bata o ang tiguang? Hay may dali ninyong latuson, ang bata o ang tiguang? Maunay mga buhat na nakapahatag natog kangit-ngit, kay ang kahayag ato mang latuson, ato mang kusion, ato pag yung kasab-an, sige hagbadlong, imbis unta to dawaton. Hay may inyong kahadlukan karon, ang tiguang nga mamatay o ang bata nga mataw? Hay may mas hadlok ninyo ba? Kanang tiguang nga mamatay o kanang bata nga mataw? Kinsa dinhi ang mahadlok sa bata nga mataw? Tasa kamot. Naitulo ka buok. Kinsa dinhi ang di mahadlok nga ang bata mataw? Tasa kamot. Kinsa dinhi ang muoyon nga makaanak og 15 ka buok? Tasa kamot. Nanay ni anak niya, anak dayon. Mauna, di ta mo welcome sa bata nga mataw, labi na gyud og daghana. Kay nagtuo manggod ta nga ang bata problema, nga ang bata kadautan, sana kanang kahasol o mahimong expenses, dili kahayag o kaluwasan. Kay kung ang bata problema pa, expenses pa, makadaot pa, dili na agian ni Kristo. Isip manluluwas ang tanan nga giagian ni Kristo paagi sa kaluwasan. Kanus agasugod ang kaluwasan ni Kristo nga gihatag nato diha sa pagpanamkon ni Maria sa iyang sabakan. Maubitan ng naatay kana ganing sana ato ng pistahan ang man Annunciation, the Annunciation, dako sana nga pista nato, di ba? Kay mao man na ang pagpanamko ni Maria sa bata, nagsugod na ang kaluwasan. Muna kamong mga babae, manamko na gani mo kana kaluwasan na. Magsuka-suka na gani mo, kaluwasan na. So kung ang imong anak 13 anyos, gasuka-suka na, kaluwasan na ni. No? Bitaw. Pero, posible nga kanang gasuka-suka, dili na maluwas kay nag-premarital sex man na. Pero ang bata nga iyang isabak, tungod kay giuyunan sa Ginoo nga maumol sa tiyan sa inahan, simbolo ginas kaluwasan. Pero kanang gasuka-suka, nag-premarital sex, nagsuka-suka kay nangabit, nagsuka-suka kay siging kuyog pare, kana, posible nga maimpierno. Pero ang bata nga naastiyan, simbolo na sa kaluwasan o kahayag. Kuha ninyo? Sige, lingay mong tupad. Ing na sugod karon, manganak na kita. Sige na. Sige na. Ang uban, wa mulingi. Na nagdumot na sa bata, kusog kayrong inimnanay pills, ligation, vasectomy, ayudi, sa pananguban na kondom, kusog kay karon, abortion, kusog kayo. Atong gipatay ang kahayag o kaluwasan sa kalibutan.
kasagaran nato kusog kay mo patay. Karon ni dako ni si Jesus, mao na sad ni ang ato na lang i-fast forward sa atong ebanghelyo, ang pag-implementar na sad sa kahayag sa atong kinabuhi o kaluwasan, mao ang iyang pag-ingon, sunod ka nako. Sunod ka nako. Ako man ang kahayag, ako man ang kaluwasan, sunod nako. Kinsa dinhi ang mosunod gyud ni Kristo ta sa kamot. So kamong uban gasunod mo sa demonyo. Kay di ka mo sunod sa Ginoo, tuwa ka sa demonyo. Duha ra makabukdaan dinis kalibutan nga gisubay, the way of God and the way of Satan. Sige, tagaan na to laing chance. Kay na isay makalitan man ta. Basig naka-resolve na mo ron. Kinsa dinhi ang mosunod gyud ni Kristo ta sa kamot. Very good, no? Jutay na lang ang mga yawan, no? Kamay na lang kayo, siguro mga 10% na lang. Karon, unsaon pagsunod si Kristo, ang modelo mao ang atong mga apostoles. Ang unang mga apostoles, si Pedro, si Andres, si Juan, Santiago, unsa ilang gibuhat. Pag ingong Kristo sunod nako, gibiyaan gid nila ang ilang panginabuhi ug ang ilang kauban sa kinabuhi. Imong livelihood ug ang imong family. Biyae gyud. Muna kung musunod kas Ginoo isip asawa, biyae gid ang imong bana. Bitaw. Isip bana musunod kas Ginoo, biyae nang imong asawa. Isip ginikanan musunod kas Ginoo, biyae gid ang imong mga anak. Nya mga anak musunod mo sa Ginoo, biyae din ang inyong ginikanan. Kana kay ang Ginoo labaw sa bana, labaw sa asawa, labaw sa anak, labaw sa ginikanan, labaw pa nas balay, labaw pagay nas imong kinabuhi. Nga naman siya goy tag-iya aning tanan. Kinsa dinhi ang andam mobiya sa tanan para sa Ginoo, katapusang taas sa kamot. 1, 2, ako na gining ipon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. 12 ka apostoles. Astila no luoya. Luoya sa uban, di mo mubiya para sa Ginoo. Nya ningon ang Ginoo, kinsa tong maniguro siyang kaugalingon, kawad-an ini. Ang katong mubiya siyang kaugalingon, kinabuhi, makabato ni ini. Ala, wa mo mutuo, anak. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, gipahinomduman ta ni San Pablo. Si Kristo gyud ang rason. Dili ang atong rason, mao'y atong himuong rason. Kung dili si Kristo, kay kung ang atong rason, magkabahin-bahin rata. Magkaaway-away rata. Musunod ko ni Pablo, musunod ko ni Pedro, musunod ko ni Apollo, musunod ko ni Kristo. Parehas ko na to, God. Musunod kong Siano, musunod ko ni kisa diha. No? Usa ra gyud si Kristo ra gyud rason. Pero God anang baligya tag slat din kisa may rason ana. Ha? Dili si Siano. Dili si San Vicente Ferrer. Ang rason ang Ginoo. Ako ning ihatag, palit kong slot sa dopes, aron ko mupakita gugmas Ginoo dinhi sa simbahan. Mupalit ko og SNJP, Santo Niño's Joyful Power, kay para ni sa akong gugmas Ginoo. Sige, lingiay mong tupad. Lingiya ba? Hinapila na kaslat imo na palit. Matana ko no. Tanaw na to o equivalent ba sa imong snacks nga gikaon kada adlaw. No? Kay kita ra ba di kita mohunong anang snacks, di gani mohunong sa sigarilyo, dili kay mohunong sa inom, di gani mohunong anang adtog yung sugalan, ma online man or ma real nga sugal, di gyud kapugong ana.
Pero may kaayong moingon, unya na lang ng slot, oy. Unya na lang ng donasyon, oy. Unya na lang ng halad simbahan, oy. Ano? Patay mo diyan. So, salamat nga naanay na malit na tog slots. Nagpadayon sa pag-increase ang atong halin. As of yesterday, ang atong DOPS na halina na taog 17,858 ka slots. Pakpak. Salamat. Nagsugod na tag hanay sa atong tukuranan sa building. Ato ng sugdan, inig ka mag-groundbreaking ta karong 27. Inig pista nato dinhi sa Santo Niño. Niya napatay available nga slots 37,142 ka slots. Niya ang sa ato sang pista ni Santo Niño is in JP. Nahalina na putag 7,241 ka slots. Pakpakan ya po nato. Niya napatay igbabaligya nga 7,759 ka slots, tag 100 ni per slot. Nya kutobra ta sa January 27 or 29, depende lang mahurot na ni. Nganong ato maning gibuhat? Tag 100 ra maning slots ani. Tungod kay inigpista nato ni Santo Niño, gusto natong mabati sa matag parokyano ang maong pista. Munang magmotor kita kada gabi, nagkontis-kontis ta dito sa mga kapilya para inig kada gabi natong motorkid, mura sa silang maukay ba? Ka-feel sila nga naagyoy pista. Manghatag sa tag mga bugas nga tos pinakaubos, pinakapobre na to karon nga mga pamilya dinhi, mga 550 na kapamilya aron sa sila mubati nga bisag pinakaubos mi, di gitingay na mulantaw og misa, pero naka-feel mi, na-appeal di ay misa pagsaulog sa pista senior. Kana bang inighatag sa bugas mi ka, unsa man ni pista man sa senior, gitagaan ta sa parokya, gitagaan ta sa ato mga kaigsuonan sa hala, no? No? Anong mura mamugsubo kayo? Kanang nindot magunay na na. Maka-feel sila ba? Mao giningwa mo palit og slot, mahingang habay. Unsa man na siya? Pamalit na mo karon. Ay mo glakaw nga di mo malit. Nga ikatulo nga gibuhat ni Kristo aron ta makakitag kahayag og kaluwasan ang pagsunod sa iyang mga pagtulunan, sa iyang balaod. Siya bag-oho na nakong balaod karon. Dili na tong balaod nga makamatay, ang balaod na nga makabuhi. O unsa man ang balaura? Balaod sa gugma. Pasabot, ang tanan natong buhaton ibasig yun sa gugma. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugma sa simbahan, ta sa kamot? Kanang ni simba bang nahigugma simbahan? Ay, o daghan. Pila kabuk ninyo dinhi ang wa mo sunod sa atong asyirit asa mo palingkoron, ta sa kamot? Mga buangon mo. Kung nahigugma ka, musunod yun ka sa imong gihigugma. So mo na din sa simbahan, atay mga rules, atong mga hangyo, aron ta mas nindot, mas husay ang atong pagsimba. Kay mao man ang mahigugma, imo magin nang ipahiluna ang imong gihigugma. O na, maingon ta, ang pimag, mao'y mo tudlo ninyo, asa mo parking, unsaon pag-parking, no? Ana, dinhisad ang asyirit, unsaon paglingkod, asa mo lingkod. Napataga ni roll dinhi na kanang mga ludhanan ayaw nag-ipusdak kay mura kag nasuko, nahigugma mga ka, do it gently, kanang way tingog, no? Nya kanang bata magtingog-tingog, dadades gawas. Na malipay ko sa mga ginikanan na inigtingog silang anak, dades gawas. Wa man na nato gi-reject, ato ra nang gibutang ag lugar nga adto siya maka tingog-tingog dito. Gana sa magsigdagan-dagan, dako kay atong parkingan, padagana na dito maayo, no? Maluya man na, ikaluya, matuog man na, dadaan na sagbalik diri. Huwag na misa, ato na lang dada sa inyo. Ano ba? Roll man na siya. Good. Aron ta magkahiusa. Yeah.
Sa taigamayng liturgical role kanang inig amahanamo ayaw mo dupa-dupa ang pari ray mo dupa nga naman aron sad maka-feel ta nga ang pari ra gyud mo angay ilansang sa cross kay si Kristo ra man sa gilansang sa cross, di ba? Ma-feel na to ba kanang inyong mga anak inig-ingon ihata ipakita panaginig sonay mga pag-umangkon ayan na padagan-dagana aron mangamin di na mo isaktong liturgical action yango-yango lang usas ulo inig humas misa paamina na silang tanan kanang ingon ana no nya nagiuban hato o magkana pader ko ato guning naandan pamina na siging dinaganay ang mga bata gaduha dito sa gawas gadagandagan inigingon pakita pa nagsunay maglumba og dagan rin pangita silang mga kuan apuhan tang gubuta murag yung mga iro ba nga nangita og kanunod ayaw ana husay ba ako lang ning gisgutan kay kining balaod sa Ginoo nga pinasubay sa gugma mao ni ang number 1 nga gamito nato sa pagtuman sa tanan nato mga buluhaton sa kinabuhi ug kun ato ning tumanon naagid nato ang kahayag ug ang kaning kaluwasan manindog na ta mga luwasonon